Dito na nanungab ko. Hasta ang pagkabuangan noon. Sige, sir ka. Ha? Sir. Ambot tagway kay sige ramang ni akong ba kaon-kaon. Sige ko ngipon ba kontis. Di mo minuto, di mo kahiman to, God. Makadaog lagi ko ron og ay kontis diri ka nang December. Ina ko bakakot. Ako ano kana oh. Ay nga mo nga oh, ako ano kana ito. Nga 150 kung bate naman gina size piece. No. Ganda rin. Windows. Kwenta ka buok kung 150 ka buok. Alang ako nang tingin sa mamo ko kung makuan pero pero lang pa. Tipod. Tulok. Parang murag sobra na po dagway ni 5 150. Sobra no. Ha? Oh, tulo. Okay, mo ra man ay gitan na ako lubi. Diha ra man taman. Tanan. Kani ako naman yung tanong gud oh. Ako ana man yung tanong ako. Ako maglugod ang mission. Oh, magba lagi. Ha? Dili mo matakon. Pwede ni man to lahi man tong kuan. Ito. Mo ni. Dayon kani kung makuha na ko dai paput. Ano mo ba kanang Rosa ba dara o? Dili si buton rin ako libot. Buton na pa, kapos na rin mo. No, pakadaghanang mahugani di ay diri o. Diri ra nako kabalayon si Marmar o. Ito man si Manolito. Uy dira dito kay aron na ara ko yung bantay diri. Ito ko magbantay dito si Mano. Asa man dakit sa mo. Diri. Diri na lang. Diri ra. Ina. Putlo ni mo na. Diri ra si pabalaya oh. Ano? Matag man. Tranquilo diha. Mo ngi dito pili ko. Taw na to na. Papili ra. Basta isak oo nadili makadaot maujod istorya ragot akong giinom dito no nanungab ko hasta ang pagkabuangan noon. Sige sir ka. Ha? Sir. Ambot tagway kay sige ramang ni akong ba kaon-kaon. Sir. Basi uli sa kaon. Maugad ba gaba di man ikaw kanon. Mura baglanggam ba? La, boro na lang ka man taas mo gyud. Maugani, mao na akong pangita. Diyan uglae, nakigula maglain kay. Ana, nakalapad mo siya. Dili taglupad. Dili. Ilungag. Kalami anang saba. Sigo ko ngipon ba kontis. Di mo minuto, di mo kahiman to, God. Makadaog lagi ko ron og ay kontis diri ka nang December. Ina ko bakakot. Ngano nga mo ubog pagmani. Amani, humok to mani. Joy! Humok mani. Humok pa sa Humok pala sa lagi. magabi jawad. Pero abi ni mo ron di kinitigulang na. Mao ginas ingon. Mapay putot na nahon kay wala na pa. Pero ang jawad lagi. 40 na gudawad ana jud ko. May gani kay naabtan si Ryan.